Jonas K Beats. Sa ato sa una, mga kagahapon nakita kay mga bata pa, kung pwede kang balikan ay sasabay ra kay karong dako na talahila na kinaiya kasi na kailang na mga barkada na anak po'y kaulaw sa matagusa. Ipilit ihapon sa kung utot ang atong kagahapon. Sakit hunahon pero kailangan duwaton. Mga kagahapon na makaminaw kaayo. Labi man balikan pero pwede na kalabo. Sa masolusyon sa may angay buhaton na inong anian nabati ko karon. Mga kaagid sa una ni pilit yapon sa utok, nagpabilin sa dughan makamingaw makahinutok, naglisudog huna-huna kung unsay solusyon. Kay pagbati ko maurag yapon sa una ug karon, kay ikaw gihapon ang ginahando mo ginahapan ko permente way sagul bugal-bugal. Sigad ang mismong saksi maskin sa kaniadto kay mga bata pata wadyo tugi kalimtan kay dako tong importansya memories na tong duha magdula ta og lulipap sudlayon ang barbidal unya magdula og hap-hap. Grabe jud kapiti ang atong memories of fast kay pag makita ti ka matulala ug magblag pero bahalag ingon ani ready ko maghulat basta dili lang ka magninyo ug pinaahat kay pagkana mahitabo lupik pagipatayng buhi ang feelings ko nga piti ni kalitrag kaway lami. Nagkahapon na makamingaw kaayo, labi man balikan pero pwede na kalabo. Sa masolusyon sa may angay buhaton na inong anian nabati ko karon. Sa pagdagan sa panahon daghan kay kog nakatunan apil na tong mga butang nga walay hinungdan makamis manggud ba mga kaagit ang duwa. Gusto kong kalimtan pero dili jud nako kaya. Uy man huna-hunaon pero wa jud ko nasayod kung unsay saktong rason nga nung karon ako naglisod. Kay tama man unta ang gipakita ko nga gugma, wala nagbinuang kay lagi mahadlok og karma. Ug lahi naman pud ang gitumban mo nga dalan maong kaagit ang duha. Imo nang gipasagdat gibutang na sa kalimot kay bisi na sa uban. Samtang ako nag-asa nga kaagita mahinumduman pero maskin ningon ana mura na kog mamatay maskin gamay wa nagmahay kay ikaw man akong kalibay basti man jud inday gugma kunimo kay kanunay hantud na ni sa hantud until I die. Nagkahapon na makamingaw kaayo, labi man balikan pero pwede na kalabo. Sa masolusyon sa may angay buhaton nga inong anian nabati ko karon. Nagkahapon na makamingaw kaayo, labi man balikan pero pwede na kalabo. Sa masolusyon sa may angay buhaton nga inong anian nabati ko karon.